ABS-CBN Regional. 30 taon na nililingkod sa buong Pilipinas. Kapamilya, may buntag Mindanao. Sa mga kapamilya nato, bisan asa man mo sa kalibutan. Today is August 13, 2020. Bangon na kapamilya, og dungan na itong sugato ng adlaw ng Huwebes sa mga balita ug impormasyon. Kamusta kapamilya, sugdan na ito atong adlaw ng optimistic o positibo atong panlantaw sa kinabuhi. Ug syempre, nga sugdan na ito kini sa pag-ampo aron nga maghihanta sa Ginoo sa tibok adlaw. Kauban sab na ko karong buntag si Justin. Chas, maing buntag. Ayan, maayong buntag sa imo, Hernel. Maayong buntag, mga kapamilya. O happy Thursday sa mga padulong pa lang sa mga kapamilya na ito. Nga padulong sa ilaha nga. Trabawan, mga kapamilya, no, sama sa giingon ni Hernel. Gawa sa pag-ampo. Siyempre, stay safe sa mga kapamilya. Kanunayon na ito ang pagsuot o kaninyo. Face mask o i-practice na ito ang social distancing. O sa mga mag-stay at home lang. Padayon lang sa pagtutok, tinisa ito ang streaming sa Maayong Buntag Mindanao. Ayok kalimut sa pag-like, comment o siyempre pag-share sa ito ang stream. Ayan, maayong buntag, sab sa mga kapamilya na itong mga driver, chas, no, kaya sayong namasada, hasta sa mga commuter nga sayo pa lang sa buntag, nag-commute na sila padulong sa ilang tag sa mga destinasyon, sa ilang trabaho man. Challenge yun kayo, chas, kining pandemic, ang pagbiyahe sa mga pampublikong sakyanan, tungod sa mga limitasyon o mga restrictions. Dili na ito kalimtan ang atong face mask o face shield. Karong gimando na sa pagpagamit nining face shield, ha? Agosto 15 ay itong pagpatuman ni kapamilya. Busa, mas ayaw karon pa lang dahil pagpalit na tao, bilhin nato kalimtan ang pagdala ni ini kanunay. Distrito sab sa mga otoridad ang monitoring sa paggamit sa face shield. Ayan, og kana mga kapamilya, daghan man ang nagapangutanan nung anong kinanglanon nga dunay face shield, nga na may face mask. Kay importante nga sa mga public utility vehicles, daghan mo magkauban diha sa sulod sa jeep o ka sa bus o asa man ka na. So dapat kining naka-face shield yun ta aron nga dugang protection kini siya. O gingon sa mga eksperto nga 85% daw ka nga protected kung nagsuot ka aning mga klase ng mga PPE. Kapamilya, happy kadayawan, sab ka na itong tanan, pero sa tanang katuigan, karong tuiga, karong ang pinakalahi no, nga kadayawan tungod kay kung kaniadto data sa kadalanan, sa mga panagtapok, karon narata tubangan siguro sa itong mga cellphones o sa mga computers para sa Digital Week sa Kadayawan 2020. Oo, ni Antong Agosto, Jeff, ipahigayan ng media launch o gamisa pagsasal lamat. Karong Agosto 17 ang pag-abli sa Kadayawan online. Sa Agosto 18 ang Kadayawan in Retrospect Part 1. Ayan, Agosto 19 ang Best of Kadayaw of Sayaw Kadayawan Viewing Party o Best of Hiyas sa Kadayawan Viewing Party. O sa umaabot nga mga adlaw, makita nato ang tanang mga best sa mga nangaging aktibidad sa Kadayawan. Siyempre, dili mawala ang mga contest nga pwede natong madaugan. Ayan, usa sa mga unique events sa karong tuiga ang pasasalamat honoring the frontliners karong Agosto 24. Ayan, kapamilya, daghang salamat sa atong mga online viewers nato sa MBM. Today, atong basahon ang ubang mga comments sa online streaming nga dili lang sa MBM Facebook page kay naka-cross post sa mga atong online streaming sa TV Patrol Southern Mindanao Facebook page sa Radyo Patrol Davao. Si Alma Saligumba, Afinidad, maayong buntag Davao, watching here in Tulunan, North Cotabato. Si Gerald Ave, good morning Sir Nel. Shout out ko sa diri sa Southern Philippines Medical Center. God bless. Maayong buntag sab sa itong mga frontliners niya sa SPMC.
Awesome tang si Febby Solomon, maayong buntag watching from Singapore. Greetings to Solomon, Asotige, and Verano family. O si Feli Grace Santillan, Pugano, maayong buntag Mindanao watching from Sasa Airport, and God bless. Yan. Pero kaganina ka pamilya, nag-isgot naman ganda o kadayawan, unsa ba ang imong unang istorya chas karong buntaga? Para sa itong unang istorya o sagot sa mga dili angay mawala nga butang ka nato, karong panahon ng mga kapamilya ang face mask o karong bulan sa Agosto nga ginat sa ulog na ito ang Kadayawan Festival, doon na mapalit nga mga Kadayawan-inspired face mask o doon na tayo Philippine Eagle face mask. Sara na to. Karong bulan sa Agosto, excited na ang tanan para sa Kadayawan Festival. Pero tungod sa COVID-19 pandemic, diin gibawal ang mga panagtapok o kalingawan hangtod sa Disyembre. Tungod sa period of mourning and vigilance sa syudad. Hasta ang mga engrandeng selebrasyon sa Kadayawan, wala na mahinayon. Apan gipangitaan gihapon og pamaagi sa lokal nga gobyerno nga sa Ulugon Kinip. Sa pamaagi sa internet. Busa karong tuiga. Usa ka simple nga misa na lang ang ipahigayon ug ang mga aktibidad sama sa mga seremonya, music video competition, photography contest ug mga highlights sa miaging tuig nga mga kompetisyon makita via Facebook Live. So sa 21, that is a Friday, mao na ni ang awarding sa online events. And sa gabi imay, this is the Kadayawan Online Paglaom Concert. So naay concert, no? Pwede ta mo attend ana tanan din sa sulod sa ato ang mga panimalay. And then sa 22, mao na ang Saturday, 7 PM is Best of Indak Indak and 8 PM is Pahalipay sa Kadayawan. So families can watch with, especially katong mga bata, no? Mm-hmm. And then Sunday, doon na tayo Best of Pamulak, alas 8 sa gabi, and then Best of Pitik, that is 9 PM sa gabi. And then on Monday, 1 PM, August 24, is honoring our frontliners, an mm-hmm. AVP showing Kadayawan summary, and yes, that's it. Okay. Mona siya. Mm-hmm. And of course, may pwede na po sila yun na mabuhat o lain pang mga activities din ha sa sulod sa ilahang mga balay. They can do their own indak-indak contest sa sulod sa ilahang mga balay. No? So, ang atuang mga participants, ang atuang mga anak, and kung kinsa pa man ang mga household members nato. Mm-hmm. Ug aron magpabiling mabuluko ng pagsaulog sa Kadayawan ng ubang artist, gipasundaya gihapon ang kultura sa Davao. Nag-collab ang usa ka ilado nga fashion designer sa syudad nga si Francis Nino Franco sa renowned artist nga si Kublai Milan. Naghimo sila og Kadayawan face mask nga bisan dili sa susamang naandan nga selebrasyon ang mahitabo karong tuiga, anaa gihapon ang Kadayawan spirit sa mga Davaoenyo. We thought of how can we campaign and encourage people to wear masks at the same time, feel the Kadayawan spirit. So we came up with the Kadayawan Mask Series in collaboration with Davaoenyo artist Kublai Milan. Tag 550 matag usa ka mask, diin do na kininagkadaiyang disenyo sa Kadayawan nagikan sa paintings ni Kublai. Naay Kadayawan diin makita nga naay mga tawo nga disenyo nga nagsayaw ug nagasaulog. Dayuday nga ang disenyo, dunay babae nga ginatugtog nga usa ka tribal violin like nga instrumento. Duyog sa bangkakawan o log dance nga ginasaya o ginatugtog sa mga tribo gamit ang tabla sa kahoy. Gawa sa Kadayawan Inspired Mass, duna sa Philippine Eagle Inspired Mass ang Philippine Eagle Foundation. Timing kini sa selebrasyon karong Kadayawan, di natong ginapasigarbo ang nasudnong langgam nga usa sa mga icon sa Davao City. Pamaagi kini sa Philippine Eagle Foundation aron makatigong mugpondo alang sa pagkaon ug pagatiman sa sobra gatos ka mga hayop nga anaa sa ilang foundation. Busa namugna nila kining agila mask din hinimo sa scuba fabric na dunay kiana lining ug bulsa nga pwede sudlan og filter o pangsala. Sa kantidad nga 150 pesos makatabang og suporta na ka alang sa padayong pagkonserba sa atong nasudnong langgam ang Philippine Eagle. Balikan nato ang mga greetings mga kapamilya sa itong online streaming sa MBM si Estela Labor. Good morning kapamilya watching from City Engineer's Office. Si Meshalay Koyang, hello watching from Saudi Arabia. O si Ricky Dariada, maayong buntag, Mindanao. And si Brez Mikutan, maayong buntag, Mindanao. Si Son MJB, good morning watching from Matis City. O si Roseline Martin, salamat kay updated daw siya sa mga katikaran sa Davao through MBM.
Daghang salamat sab kapamilya din sa taas sa mga nagbagang balita. Natala ang daghang kaso sa COVID-19 sa usa ka barangay sa Davao City nga 29 ka mga residente sa barangay Tomas Monteverde Agdao District ang nagpositibo sa virus sa 34 ka mga kaso sa Davao Region sa miaging adlaw. Sumala sa barangay official, usa ka compound rani sila. O digit-digit ang ilang mga balay busa, paspas ang pagtakot-takod. Si Louie Angchay sa nagbagang balita. Gilockdown na ang usa ka compound sa Pulok 8 sa Barangay Tomas Monteverde, Agdao District, Davao City. Diyang nakatala og 29 ka mga COVID-19 positive sa lugar. Sumala ni Barangay Kagawad Roberto Solon, gipailaom sa swab test ang 53 ka mga tawo sulod sa compound og migawas nga 29 kanila ang nagpositibo nga nakuha ra sab nila sa taong nagpuyo sa compound nga nagpositibo sab sa sakit. Ang pumirmong giswab ana katong gidialysis o nya na ibalo mi August 1 nga positive siya. Tapos man giswab na sab to niya gabantay siya gadaldala siya as positive lang gyapon. Dili sa pa rin di pero gatapok ra ba isa ra ka lugaw siya. Nya na positive na mga 30. Nagpadayon ang contact tracing sa mga nagpositibo. Gipang disinfect na sab ilang mga balay. Gani giandam na sa barangay ang mga food packs nga ipangapod-apod sa mga residenteng na pailaom sa compound lockdown. Gani kay may guardia gani, ginatanaw na mo kung kuan unsa sitwasyon kung kinsay mo sulod para ma-verify na mo kung kurokutso siya, balik na mo siya dito. Pero makakuan yun mi nga wala makasulod yun na kurokutso sa. Plano sa barangay nga magtukod og hand washing area sa apektadong lugar. Tanan-tanan, dunay 35 nga confirmed cases sa COVID-19 ang Barangay Tomas Monteverde Senior. Louie Angchay, ABS-CBN News. Silutan na ang masakpan nga dili motuman sa 14-day quarantine guidelines sa Davao City nga gipalig-on binaagi sa ginuso nga ordinansa sa City Council. 5,000 pesos ang penalty sa mga violators nga sa unang higayon nga masakpan kini. Si Quislen Bulosan sa nagbagang balita. Para sa mga residente ang moabot sa Davao City gikan sa mga lugar kung asa taas ang ihap sa mga kaso sa COVID-19, hasta ang mga taong dunay exposure sa laing nagpositibo sa sakit, obligado mo pailaom sa 14 kaadlaw nga pag-isolate aron masigurong walay laing matakdan o galing infected kini sa virus. Pero nakadawat og report ang opisina ni Mayor Sara Duterte nga ubay-ubay ang mga wala mituman sa 14-day quarantine sulod sa ilang balaya. Naglatagaw na hinoon sa kalsada og nakigistorya sa laing tao. Aron masolusyonan kini, nagduso og ordinansa ang konseho kagahapon nga silutan ang mga masakpang maglapas sa home quarantine. Naglimit ako sa 14-day home quarantine kay nakita na ako na dito sa isolation centers, well-guarded na kayo sila. The ones na naa sa home quarantine, because it's only the bee herd that monitors them, there is no, walang mga armed forces or law enforcement na nakabantay sa kanila, no? So this is really ang katauhan na musunod sa balaot for their own safety. They know that there are being advised to go under home quarantine. Sumala ni Councilor Josel Villafuerte, bisan sa laing nasod, doon nag-uwi penalty para sa mga masinupakon sa quarantine. Sa bagong ordinansa, 5,000 pesos ang penalty sa mapamatud-ang violator. The moment you leave your house, your place of residence, or if you are in a barangay-based isolation center, kay dili ni mo makomply ang one-bedroom, one-restroom na requirement ng World Health Organization, the moment you leave without permission sa atong district health officer, sa atong mga barangay officials, you have violated the 14-day home quarantine ordinance and you will be fined 5,000 pesos and with possible imprisonment. Gipangayo ra sab sa mga otoridad ang kooperasyon sa publiko o kung mamahimo, i-report ang mga makitang maglapas sa balaod. Chrislyn Bulosan, ABS-CBN News.
Nagpasad ang mga face mask sa ubang kalsada sa Davao City ug bisan asa lang ginapanglabay nga gikaalarma sa mga eksperto hilabi na ang hatod niini nga risgo sa panlawas sa tao sanglit taas pagkaayo ang hulga sa COVID-19. Gawas sa panglawas, makadaot sab kini sa kiniiyahan nga bisan asa lang ipanglabay. Balikan ta si Quislen Bulosan sa nagbagang balita. Karong panahon sa pandemya, usa sa mga ginapatuman aron malikay ang matakdan sa coronavirus disease 2019 ang pagsuot og face mask. Tela ang gamit sa uban, pero dunay mga particular nga mask ang mas rekomendado, ang N95 ug surgical mask. Pero ang problema, bisan asa ra gipang labay sa uban ang mga nagamit ng disposable masks, nagkatagba kini sa kalsada nga ginaagian lang sa mga tawo. Gani bisan ang mga street sweeper na matikdan nga ubay-ubay ang mga basura nga face mask hasta disposable gloves. Pero walay protocol kanila kung unsa o nang saktong paglabay ni ini. Ako lang i-kwan, i-apilog silhig, butang sa daspan, labay sa basurahan. Sumala sa health expert nga si Dr. Richard Mata, human gamito ng mask, idiretso na dapat kini sa basurahan sanglit posibleng kontaminado na kini sa virus. Ug imbes unta ang atumong niining mapugnga ng pagtakod-takod sa kagawa, mas nagkatagpa kini kay bisan asa lang gilabay. Ang ano ta naglabs kay nagunahon na magkita og infeksyon. So what if na addit to gid ang virus? Apo. So nga ibutang lang nimo sa salop. So pwede ba na matamatan? Or maano sa iro, di ba? Or anything na pwede siya scatter ba all the more ba like like kumatamakan, matos sa palayan sa patos, diha na gunitan sa bata ang nagkamang, so masubo niya. So ana ba? No? So meaning, nawala ang purpose ni mo nga nagdepensa ka sa virus. Actually, pasig imo na noong na-spread o gsamot. Pero gawa sa health hazard nga hatod sa paglabay o face mask sa mga kalsada, nakadugang sab kini sa polusyon sa kinaiyahan, labi na kung wala ma-segregate og nabutang sa non-biodegradable kining mga basura diretso sa kadagatan. We are alarmed actually, no, with this because as you can imagine, no, na padami yan na yung basura, it adds up into the increasing volume of waste, plastic waste na hindi na de-degrade. At the same time, it contributes dun sa marine pollution, no? Dun sa padami ng mga basura hanggang sa dagat. We will also be affected, no? Kung contaminated ng environment at contaminated na and or polluted na atong marine ecosystem, eventually, we will all be affected. Can we all eat, no? Or consume the marine resources. Sumala sa mga eksperto, magsugod ang kaluwasan sa publiko gikan sa makamatay nga virus sa disiplina sa kaugalingon. Chrislyn Bulosan, ABS-CBN News. Nasubay na sa contact tracing team sa Makati City ang mga tao nga dunay close contact sa usa ka pamilya nga nag-check-in sa usa ka resort sa Makati City kung asa tulo kanila ang nagpositibo sa COVID-19. Nasayran nga wala musubay sa health protocols, inay nag-backdoor ang pamilya agi sa Boston paingon sa Makati City. Si Andorina Causon sa nagbagang balita. Sirado, sugod karong adlawa ang Masao View Resort and Spa sa Makati City hangtod sa Agosto 26. Kinisubay sa gipagula nga pahayag sa management para sa 14 kaadlaw nga total o complete disinfection sa resort. Human na kumpirma sa Makati LGU nga tulo sa 7 ka miyembro sa pamilya gikan Manila nga nag-check-in sa resort niadtong Agosto 2 nagpositibo sa COVID-19. Migula sa investigasyon sa Makati LGU nga gikan sa Makati City ang pamilya sa usa ka sundalo ug niabot sa Davao City niadtong Hulyo 27 sakay sa private nga sakinan. Agosto 1, mibiyahe ang pamilya paingon Boston Davao Oriental agi sa Lingig Surigao del Sur. Pagka Agosto 2, nag-check-in sila overnight sa resort sa Makati ayha mibiyahe paingon sa kampo sa militar para sa quarantine.
Agosto 4, may pailalom sa swab test ang pamilya. Ug pagka Agosto 7, may gula ang resulta nga tulo ang positibo sa COVID-19. Ang usa ka 66 anyos nga babay, 17 anyos nga dalaga, ug 9 anyos nga batang lalaki. Duha sa mga pasyente nakasinati og sore throat ug naglisod og ginhawa, samtang asymptomatic ang usa. Naa na sa isolation facility ang mga pasyente hasta ang 37 nga dunay close contact kanila. According to our contact tracing team, nakita na nila ang CCTV, ang mga laboratorya na nila ang katulong-tulong capacity ng pamilya. So, na-identify na nila talang kung pila kamot ang close contact. So, mo ito, i-isolate, i-quarantine na po itong mga close contact. Miapila ang LGU sa mga stranded hasta returning OFW nga makig-alayon sa ilaha ug musunod sa 14-day mandatory quarantine para malikayan ang susamang insidente. We appeal to the LSI, to the ROF, in general to the public pag musunod ng Matilda, you'll be truthful in your divulging of your trip kung asa ka niya, asa ka lican, asa ka muad to, pila mong pambuok, ala ang tama. E kini manggol to family, wala manggol siya niya agili sa ato sa gamot sa choice. Dito mas kami limot sa Surigao del Sur, sa gusto siya niya agili. Sa karon dunay 17 ka kumpirmadong kaso sa COVID-19 ang Matis City, apan wala pay natala nga local o community transmission sa lugar. Andorina Causon, ABS-CBN News. Nagpadayon ang distribution sa second tranche sa Social Amelioration Program. Sayro nato ang update niini, makauban nato sa linya sa telepono si Ma'am Cristel Cagatin, ang spokesperson sa Department of Social Welfare and Development sa Rayon 11. Maayong buntag, Ma'am. Maayong buntag, Sir Hernel. Ma'am, kanusa ba nagsugod ang distribution o kamusta karon ang releasing sa second tranche sa SAP? Actually, sir, July 15 pa tayo nagsugod for the pantawid nato ng mga SAP beneficiaries sa Davao City. But sa katumanganan pantawid nato, August 5 kita nagsugod sa atong digital payment for the second tranche sa SAP beneficiaries. Adunay challenges in the implementation, sir, no? And nadawat pud mig mga grievances. But despite this, we continue to make sure na ma-resolve or ma-respond na mo ang mga needs yun sa ato mga beneficiaries. Dito sa Metro Manila, doon yung mga reported nga panagtapok sa mga distribution o mga quarantine guidelines violation. Na ba yung ingon-aning ang panghitabo dire, Ma'am? Na-mention mo na yung mga grievances. So, sa mga pamaagi karon sa DSWD po, aron nga hapsay ang paghatag ayuda, labi na nga digital payments and then remittance center kini. Yes. Actually, Sir Hurdell, no, nakadawat yun yung aning mga information. Ilabi na sa kanang mga panagtapok, wala na daw yung mga social distancing, but we appeal to our beneficiaries, no, na bisag dili sila ingnan nga mag social distancing, sila gid mismo mo observe ani nga mga safety protocols. Also we appeal to our barangay officials, our Philippine National Police to help us sa enforcement aning ato mga safety protocols pod, Sir Hernel. Unsa pod ba kadugay, Ma'am, ang proseso sa pagkuha sa ilahang SAP nga ayuda? Naay uban nga nag-ingon nga dugay daw kayo bago nila na pang ilang financial assistance sa mga payment centers. Actually, sir, no, in fairness to our payment centers, kung kusog yun ang or paspas ang system, naalagid na sa 10 to 15 minutes ang transaction per beneficiaries. Na natungan lang yun na, Sir Hernel, no, na sabay-sabay sila mag-adto. So, maon na pag sabay-sabay sila, madugay yun sila o transact nito. But 10 to 15 minutes lang yun na, sir, ang kasagaran or usual yun na transaction with the payment center and the beneficiaries. So, doon na po ba yung sistema ang DSWD? Siguro nga by batch, siguro no, kay basin ang tanan na lang, magdungan na lang sila adto sa remittance center. Actually, Sir Hernel, no, ang nag-facilitate sa schedule is StarPay, which is our financial service provider. So for the first batch, naalang tayo na schedule na beneficiaries of 39,560. Nanapun tayo second batch, kaya katong first batch na to, Sir Hernel, actually August 5 to August 12 to siya. But kanina po ang second batch, nanap tayo 118,915 na gipang schedule na beneficiaries. Actually, mudaga ni siya hantog September, but we still padayon ang pag-appeal nato sa atong StarPay nga unta hantog August na lang yun
ang atong pag-distribute sa second tranche through digital payment sa ato ang beneficiary sa Davao City. Unsa po ang proseso sa pagkuha sa ayuda, ma'am, gikan sa sugod, pananglitan, aba, makadawat ba sila og text message kabay sa instruction o kining ilang requirements nga dadon og schedule sa ilang pagkuha sa SAP? Yes, Sir Hernel, no, ang katong mga 9 numbers na gisuwat sa ilang mga SAP forms ug active pa kini, makadawat dito sila text gikan sa StarPay. However, naabot na yung mga beneficiaries, mga good sir, na walay mga mobile number. So maon nang gihatagan pod nato ang barangay o copy sa ato ang mga beneficiaries with schedule. Now, incumbent na no sa ato mga barangays na mo inform aning ilang mga constituents as to katong mga naan na schedule para mahatagan sila sa ilang mga beneficiary reference number. Unique ni siya o confidential, no? So dapat ang ato alang yung mga beneficiaries ang naay naikopya ani. So hatagan sila claims tab. Ilabi na katong mga wala nakadawat sa text but na schedule, hatagan sila claims tab sa ato ang DSWB staff na assigned sa barangay. Now if naala sila schedule, adto lang sila sa payment center and dalaw ng ilang SAP form, valid ID o katong kopya sa beneficiary reference number or katong ilang claims tab. Now naay mga instances, Sir Hernel, nga dili makatugyod ang ato ang SAP beneficiary, so pwede yung mag-authorize, kinahanglan lang ang authorization letter, ang ID sa representative, ID sa beneficiary, and katong ato ang SAP form. Aside ana, Sir Hernel, lapo itong uban nga mali ang spelling. Mali ang spelling nila sa ID, mali po itong spelling na nagagawa sa system. So, before mo ato sa payment center, mo secure sa yun sa barangay o certificate of oneness. Now, kanin certificate of oneness, kinahanglan na 2 signatories sa DSWB staff o sa atong barangay officials and then bring the hapon, valid ID and ato ang SAP form. Unsa kadaghan ba ang mga beneficiaries sa aning batch, ma'am, o gawa sa mga remittance center na paghihapon itong mga distribution sa mga per barangay or wala na? Yes, Sir Hernel, no, for this batch, kaning second batch na to, na-mention ako ganina na 118,915 ni sila. But ako pa nag-ibutang sila sa tentative dates pa, sir, kay tungod again, gina-appeal paghihapon nato sa StarPay na diligyan yung tatama-aptal o September. Also, Sir Hernel, no, naagyapon tayong mga ginatawag na mobile payouts. Because we acknowledge na dili good o sa ay convenient para sa mga nasa lagyong lugar na muna o pagpoblasyon mo ato sa mga payment centers. So ang mga payment centers ato nang gidala dito sa ilang mga barangays. Muna nagyapon tayo mobile payout, sir, but this is through our conduit cash partners, again with StarPay as our financial service provider. Okay, and lastly, ma'am, unsa inyong mensahe sa mga beneficiaries kung labi na nga nagmalaumon gihapon sa mga makadawat, kasi nagihapon itong mga waitlisted o mga left out, kaya sabi sa makadawat? Yes, sir, no. Ato lang ginahangyo pa ang gamay pagpaabot o pagsabot sa ato ang mga beneficiaries, especially ang waitlisted na ito or additional beneficiaries na ito. But ato lang silang ginapasiguro, no, na if naagit sila sa certified list, makadawat din na sila. Diligid ato na padugayon apan ato lang pong ginahulat ang schedule na ginaog sa ito as a StarPay. Ang katong naanay mga schedule, among hangyo, mo sunod din aning mga schedules and of course, musulod po sa mga safety protocols na gina-impose po sa ato as ato agad sa Davao City, sir. Ayan, tama. Gin ka niya, ma'am. Daghang salamat, ma'am Christel Cagatin, ang spokesperson sa DSWD 11. Thank you, Sir Hernan. Huwag mo ka itong naglangkob sa mga nagbagang balita. Daghang salamat. Kapamilya, usa ang Pilipinas sa nagdeklara og recession tungod sa COVID-19 pandemic. Ug daghan ang apektado, ilabi na gyud ang mga negosyante. Sayra nato karon ang istorya ni ini nga duha ka mga Dabawenyo kung asa nagpugi sila sa ilang panginabuhian ug wala sila mawali og paglaom nga mabalik sa tanan sa normal ang tanan. Sayra nato. Kanusa pa mahuman ang pandemya? Ang pangutana nga dili magsilbi kung dili ubanan og kakugi. Busa daghan na ang midiskarte aron magpabiling ligon luyo sa krisis nga ginaatubang hatod sa COVID-19 pandemic. Usa sa mga in-demand nga photographer sa syudad si Marlon Advincula. Ug daghan pa untang proyekto ang iyang ginalauman. Pero tungod kay apektado gyud ang industriya sa wedding and events, karon halos wala na gyud siya kliyente. Dako kayog impact ang pandemic sa among panginabuhian, especially for us, gikan mi sa events industry.
Ako, isa ka photographer. Tungod sa pandemic, wala na kayo yung magpa-shoot, wala kayo yung mga weddings. So, dako yung kayo siya og impact sa MOA. Imbis nga maluya, gilantaw niya kini nga oportunidad aron musulay og online selling nga patok gyud karong new normal. Nagabaligya siya og mga natural fruit juice nga gitawag og Bell's fruit juice aron nga ipromote ang healthy living og pagpaligon sa immune system nga kinahanglan kaayo karon. Wala kini preservatives, not concentrated, og ready to drink na ang dagang flavor sama sa pineapple, calamansi og cucumber lemonade. Actually ang pagka-discover nako ani kay in ano lang sa during sa GCQ na found out namo na ang mga tao karon since sa pandemic kay nangita og kanang healthy to boost their immune system tapos ang mga vitamin C sa mga drugstore surut na, so naisip na ako na it's a way of promoting healthy lifestyle tapos boosting your immune system. Nasinati sab ni Gerald San kinsa na nag-iya og flower shop ang kapait nga hatod sa pandemya. Busa mihimo siya og pamaagi aron nga magpabili ng negosyo karong new normal. Kini pinaagi sa mga flower, cake and balloons delivery aron nga pwede gihapon makapadala og regalo sa hinigugma bisan dili magkitaay. Lakip na sab siyang ginabaligya ang mga dried flowers nga usa na sab sa trending karon kung asa ginahimo kining pandekorasyon sa balay. Importante jud kayo na dili lang ta mag-settle og mangita gitaw diskarte labi na nga pandemic para productive gihapon ta. Lagi akong tayo mahimo para magka-income. Alang kang Marlon og Gerald, angay hunahunaon nga dili lang silang apektado. Apan milyon katao, nga bisan ang mga adunahan nga nasod na igusab. Ang importante ang kakugi og diskarte. Ingon man paglaom nga mubalik ra sa normal ang tanan. Mao na mga kapamilya nga importante yun nga magdiskarte ta karong panahon ug syempre kita suportahan sab nato ang kaning mga baligya o mga produkto sa ato ang mga kapamilya, mga kaila nato nga mga friends. Ug sa ulay hugna sa atong mga greetings and pa shoutouts dinhi sa MBM, si Almela Jean, good morning MBM watching from Blanco, Tabato. Greetings from Lamela and Sagarino family. Si Eva Soronio Maniago, maayong buntag MBM, always ko nagatanaw bisan late na. Daghang salamat Ma'am Eva. Og si Mezan Luaton, good morning all. And finally si Lovely Alcover, maayong buntag din tanaw from Matina Crossing. Si Jimmy Ang, watching from Pakistan. Og si Daisy, good morning MBM, watching from Riyadh, Saudi Arabia. Shout out daw sa iyang mama nga si Binga Bales diha sa Bangkerohan Public Market. Kapamilya, dahil salamat sa pagtutok sa itong online streaming din sa Facebook page sa Maayong Buntag Mindanao sa ABS-CBN Regional YouTube channel hasta sa I1. Padayon lang sa pag-post mga kapamilya sa inyong mga pampag-good vibes na istorya o kuha mga balita o pagpadangat sa inyong mga concerns sa itong official Facebook page sa Maayong Buntag Mindanao. Kami inyong kasala matag-buntag sa mga nagbagang balita o preskong impormasyon. Hangtudog ba mga kapamilya o banigihapon mi dinhi lang sa Maayong Buntag Mindanao. Mindanao.